na mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa atong na padayag na dinhi sa tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, pipila na ka mga segment, pila na kahigayon diin ato gyung gipahimugatan ang kamatuuran mahitungod sa kasabutan. Nga ang kasabutan sa Dios sa iyang katawhan dili managsama. Dili managsama. Lahi ang iyang kasabutan niadto panahon sa daang kasabutan. Lahi pod ang iyang kasabutan nga gihimo para sa kining gitawag na bag-ong Israel nga mao ang simbahan kun iglesia. Atong gikutlo ang giasoy ni Jeremias, giklaro gyud na litra por litra nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Sumao nga naagyo'y kalainan ang bag-ong kasabutan. Sumao na nga ato gyung ipahimug at kanunay nga kung doon na may mga kausaban nga inyong nakita sa Katolisismo nga anaa sa panahong Kristyanismo, mao nang dili unta ta matingala kung dunay mga kabag-uhan. Ang maong mga kabag-uhan sabtun kini nga katumanan kun fulfillment of the law. Dili kani pagasabton nga gilapas ang balaod sa Dios. Sa mapananglit sa ako ng kanunay gibalik-balik isip ehemplo nga ang circumcision of Christ sa bag-ong kasabutan matud pa ni Apostol Pablo, dili na tong circumcision nga kanagaling tulion ka nga makita gyud. Kundili matud pa ni San Pablo ang circumcision of Christ dinhi sa bagong kasabutan niyang gipasabot mao na kana ang bautismo. Ug unya sa mapananglit usab nga sa Juan 3:14 maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa ato paribulto sa bitin, iyang giisa sa kamingawan. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa samang paagi. Ang katumanan day atong ribulto nga ahas o halas sa bag-ong kasabutan mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. Sumo na fulfillment. O kana gihimuan gali natog handumanan. Isipod response tubag nato sa pamulong sa atong Ginoo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Sumubitaw nga ang balaang panihapon ato kanang ginabuhat taga-adlaw na gani na, di ba? Oh. So
ato nang gihimo isip paghandom ni adtong dugoong halad nga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo isip kabayranan sa atong mga sala. Niya ang atong paghandom dili na dugoon kay paghandoman. Pero ato lang gipadangat ang epekto ni adto. Gipadangat sa matag paghandom nato. No, diya sa Santos nga misa. Sumao na nga kung ang iyang kamatayon sa krus nga kanang nagdupa siya sa krus, ato pong himuan na tughandumanan, I don't think so nga nasayop ta ni ana no mga Katoliko, di ba? Naaman tayo mga krusipiho. Handumanan man nato sa kamatayon ni Kristo sa krus. Si San Pablo usab nag-ingon sa Galacia 3:1, no, nakahisgot siya nga susama ra kuno nga nakita o nahimuan o kana bang kanang nahimuan og picture o larawan ba ang kamatayon ni Kristo sa krus, no? No, basahan ninyo ng Living Bible, no? Sa Living Bible kanang sa Galacia 3:1 ang translation nga gigamit picture. A picture of Christ dying on the cross. So bisan si San Pablo nagunahuna og usa ka butang sa paglarawan sa kamatayon ni Kristo sa krus, mo nang doon na lagi tayo mga krusipiho karon. So mao na atong gihandom ug mao na ang katumanan, no? Iniadtong ribulto nga ahas. Mabitaw maingon sila nga ano mga Katoliko wa naman gabuhat atong katong larawan sa bitin nga tumbaga, no? Kaya niadto man to. Ang katumanan ana sa Kristyanismo, ang kamatayon man ni Kristo sa krus. Mao na nga ang handumanan karon, ang gihimos mga Katoliko, mao ang krusipiho. Dili na tong ribultong ahas nga si Moses din gisugo sa Dios, kay ang fulfillment ato katumanan ni adto sa bag-ong kasabutan mao man ang kamatayon ni Kristo sa krus nga nagdupa siya sa krus o gihimuan na tughandumanan. Dili daw ta ng handumanan sa angay hinumduman. Diba? Bisan sama pananglit gali sa atong mga hinigugmas kinabuhi. Nganong magpa-picture man ta? Atong mga lula-lulo, nganong ato mang tapigan ng ilang mga picture. Diba? Ang mga bayani sa nasod atong buhatan og monumento o ribulto. Diba? Si Dr. Jose Rizal nga usa lang kabayani sa nasod, gamayng nasod sa Pilipinas, atong gihimuag bantayog o monument. Nasa atong plaza. Diba? Now, kung atong gihimuan si Dr. Jose Rizal o monumento o ribulto, isip paghandom kaniya o pagpasidungog kaniya, nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod sa Pilipinas. Unsa pa ka ang mga bayani sa pagtuo nga mao ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan o universal. So mahimong ma-inconsistent ta niya na kung si Dr. Jose Rizal lang may atong gihimuan og ribulto o monument. Unya ang mga santos nga mas labaw ang ilang dungog. Nga naman, kung adunay dungog si Dr. Jose Rizal, kay bayani siya sa atong nasod, mas dako ang dungog sa mga santos, kay ang ilang kabayani, dili lang sa gamayng nasod sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan, kay pang-universal man ang dignidad sa usa ka balaan o santos. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, ang mga inalisngaw no sa atong pagtuo nga Katoliko. Nga dapat dili nato kalimtan o kung wa ta kahibalo dapat mahibaw-an nato. No? Mga tinahod nga tigpaminaw, mga tinahod nga mga viewers aning RMN Dipolog, no? Both gyud sa AM o FM. So nakaron naghisgot man ta aning katumanan nga dili sabton nga paglapas sa sugo kung dili
pagtuman, no? Ang katekismo, no? Catechism of the Catholic Church, na walang nako ma-take note ang exact gyud quotation sa maong pahayag, no? Sa catechism. Giingon nga ang Lord's Day Sunday. Lord's Day Sunday. Ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo mao kuno na ang fulfillment of the Sabbath. Katumanan, no? Sama sa pag-ingon nga ang katumanan sa tuli sa daang kasabutan, sa bag-ong kasabutan, gipasabot, implied ni San Pablo sa Colosas 2:11 ug 12 nga ang circumcision of Christ, baptism. Baptism, bunyag. So, ang Sabat pod sa daang kasabutan nga matunong og Saturday, kung 70 of the week, ang katekismo nagtudlo na to. Dili ni mabasa litra por litra sa Biblia, pero naalay mga implication nga mao gyud na ang mahitabo. Kay sa Hebrehanon 4:8 naghisgot man og laing adlaw sa pahulay. Unsa man ang adlawan nang gipasabot anang laing adlaw sa pahulay. So lain na kung may gisgot kay lain, so dili na tong una. Di ba? Ang fulfillment kuno anang Sabat nga matunong og Saturday sa daang kasabutan, 70 of the week, mao kanang adlaw diin na banhaw ang atong Ginoong Kristo. So mo nang ang katekismo nag-ingon ang Sunday observance, fulfillment of the Sabbath. Abi ninyo mga igsoon, may rapod na nga ingon ana gyud. Kay ang nature gyud nato sa atong pagtuo gud, ang pagano dapat mahimong Kristiyano. So ang usa ka pagano nga tao dapat matransform into usa ka Kristohanon. Nganong ako man ang gisgutan? Kay naamang goy mga igsuon nato nga anong Domingo man inyong gibalaan nga adlaw nas mga pagano. Now, ang adlaw ng Domingo dili gina adlaw sa pagano kay kinsa man day gihimo sa adlaw nga Domingo? Ang pagano ba di ay? Ang yawa ba di ay? Ang Dios mao'y gahimo sa tanan. So, ang adlawng Domingo, gama sa Dios. Now, ngano man nga, nahimo man ang adlaw sa mga pagano usab sa history. Kay, ila man po nagigamit. Wa man po ilaing magamit ang mga pagano. Wa may butang nga iya sa pagano. Tanan iya man sa Dios. So, kung magbuot-buot siya iya nga klase sa pagsimba, na iya po nang gamiton ng mga butang nga gihimo sa Dios. Di ba? Para saan ng mga Diyos. Kanang mga butang nga gihimo ana di man na gama siyawa, gama man na sa Dios. Kana ding mga bato, kanang kahoy, kisa may gihimo ana ang yawa ba? Ang Dios. Pero gihimong Dios. Wrong Dios. Di ba? So, ang adlaw pod nga Domingo, dili nato na pasanginlan nga ang yawa mo'y tag-iya ana. Ang Dios mo'y tag-iya, gigamit lang sa mga pagano. So, kay gigamit man sa mga pagano, ato ng tukbangan. Ato nang i-transform. Kung ang mga pagano gagamit anang adlaw sa Domingo sa ilang pagsimba sa bakak nga Dios, ato nang gamiton sa pagsimba sa matuod nga Dios. Di ba? Mao na nga kanang mga akusasyon sa ubang religion nga kung nagsimba ang Katoliko, nagsimba sa Dios sa adlawng Domingo, dili na pinagano. Nga naman, unsa may kalainan sa pinagano nga pagsimba sa adlawng Domingo? Ang mga pagano ni adto pinagano ang ilang gibuhat sa pagsimba sa adlawng Domingo, kaya ang ilang gisimba sa maong adlaw dili man si Kristo. Ang ilang gisimba katumang ilang kunong gituan katong solstice, katong kuan kuno Dios nga adlaw. O dili man to Dios. Kung himuon nilang Dios ang adlaw nga binuhat ra sa Dios, na mahimo na ng Diyos. So ang ilang gisimba sa adlawng Domingo, dili ang tinuod yun nga kahayag. Dili ang Diyos, kundili usa lang kabutang. Usa ka binuhat og tao. Creation lang. So nahimong sayop sila. Pero kung ang mga Katoliko magsimba sa adlawng Domingo, diin ang gisimba si Kristo. Kay kanang misa bitaw nato sa adlawng Domingo, kinsa may gisimba na? Si Kristo. Kinadya gihimo na to ang instruction sa Ginoo nga buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So moingon gyapon mo pinagano gyapon ng magsimba ta sa adlawng Domingo. Ang katekismo nag-ingon mao nay fulfillment of the Sabbath. Ngano man
Kay ang unang Sabat matud pa ni San Pablo, landong syado. Di ba? Landong syado. Mayong gitaglandong o syado, dili pa tumao, na gipaabot nga katumanan ana pag-abot sa panahon. Sama ang mga seremonyalos, nga nung gitapos na ni Kristo sa krus, matud pa ni Pablo sa Colosas 2:14-18, kayo mga landong lagi to, syado. Unya, ang atong mga igsong sabadista, forgive them kung wa sila kay balo, dili nila tinuyo ang ilang kasipyatan, mapasaylo ra sila, no? Wa nila tuyo ang ilang na sinayo pagsabot na. Nga ang Sabat kuno nga matunong og Saturday, katong karaan, dili kuno na syado, di kuno na landong. Aber, basaha ko ninyo Colosas 2:14-17, kung ang Sabat wa bagi apil sa mga landong nga mga practices. Pag ingon galig Sabat ni San Pablo, wa nila ang gitukoy niya ang karaang Sabat nga matunong og 7th day of the week, landong. Kay syado sa tupad, dili pa tumao, gipaabot ang katumanan ana fulfillment. Unya, gipasabot, gi-implied na ni Jesus unsa nang adlaw. Ang adlaw di inabanhaw siya. Di ba? Kay kung Saturday paghapon ang gusto sa Ginoo nga mahimong pagasundon nga Sabat o adlaw sa pagsimba, nganong wala gitunong ni Kristong mabanhaw siya Saturday? Nganong gitunong niya og adlawng Domingo? Si San Juan gani, niingon siya nga, nagsimba o nadiha kuno siya sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Unya, ang adlaw ra bas Ginoo, kung adto ta atong himuong reference tong disipulo ni San Juan, kay siya may gasuwat anang Revelation, no? Chapter 1, verse 10. Kung atong dito tamang daw og exact interpretation ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, tug-anan ta nga Domingo na, dili na Saturday. Sumala sa interpretasyon sa Sabadista ni Ellen White, Saturday kuno na. Kung Saturday na kanunay, dili matuman ang Hebrehanon 4:8 nga lain ang naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Di na matuman. Dapat matuman ng Hebrehanon 4:8. Kay ang Hebrehanon 4:9 naghisgot man nga naagihapoy Sabado o naagihapoy pahulay ang katawhan sa Dios. Akong iklaro ha, basta maghisgot kalitag Sabado ay ninyong sabta nga 70 of the week dayon, no? Kay ang Sabado double meaning na. Kung ikapital na to ang S, 70 of the week Saturday. Pero kung i-small letter lang na to, kung mugamit ta grammar, kung i-small letter lang na to ng S nga Sabado, diya sa permerong litra bot pasabot pahulay. Rest. No, dili kay usaray meaning anang Sabado. Double meaning na Sabado nga nagpasabot og Saturday o 70 of the week, pero naapoy Sabado nga nagpasabot lag pahulay. So kung mupahulay tag Domingo, mao na atong Sabado. Kay naamang giapoy pahulay ang katawhan sa Dios, pero giingon sa bersikulo 8, lain ang adlaw. Ang katikismo gitug-anan ta, mao na fulfillment. Mao na fulfillment sa Sabat. Ang iyang moral essence ato nang gibalhin diya sa unang adlaw sa semana. Oh? Sa ato pa, ang moral essence sa Sabat kanamang sa unom ka adlaw mo trabaho, ikapito pahulay. 7th day after 6 days works. No? Ikapito human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho, mo na moral essence. Nga sa usa ka semana naagyoy adlaw sa pagsimba, mao na ikapito na human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Mao na nga ang katekismo karon nag-ingon nga ang adlaw sa nga Domingo, adlaw sa pagkabanhaw, naon kana sa paragraph 1166, gitawag galig 7th day sa katekism. No? 7th day after 6 days works. Nga naman nga gitawag og 7th day na sa katekism. Tungod kay ang gibasi ana, Lunes man ang first day of work ana. Kung musugod tag Lunes og trabaho, di ang atong 7th day, Domingo, dili Saturday. Ikaunom pa ng Saturday. Kung musugod tag trabaho Domingo, Lunes, ang atong ikapito Domingo. Mao na nga pwede himuong 7th day ang unang adlaw sa semana. Na dili ta mulalis nga kung maghisgot tag unang adlaw semana, nagpermanente na og Domingo nato, di ba?
Ang ikapito kaadlaw semana pod Saturday way lalis. Pero kung maghisgot ganitag ikapito kaadlaw human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho depende na. Kung musugod tag Lunes ang atong ikapito Domingo. Kung musugod tag Domingo ang atong ikapito Saturday. Di ba? Nya karon ngano mga atong giusab ng first day of work. Kay ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho dili na moral law. Ang Katoliko gatudlo nga ang balaod moral dili mausab. Pero ang balaod seremonyal pwede mausab. Para sa anang pista. Mga ceremonial laws man to mga pista. Gitapos man sa krus tong karaan. So, ang mga bag-ong pare sa New Covenant pwede na pod maghimog bag-ong pista. Asa na agi pasabot? Nasa Hebrehanon 7:12. Ilisan ang pagkapare, ilisan usab ang balaod. So, naay balaod mailisan. So, mao na nga, I hope nga nasabtan ninyo ang Katoliko kung ang Katoliko dunay pang-usbon. Kung dunay gali pang-usbon ang Katoliko, ang mga balaod rapod nga pwede usbon para sa anang disciplinary law. Pwede na usbon. Ya? Kanang ecclesiastical law o mga juridical law. Ang atong magbabalaod gani sa nasod sa Pilipinas sama sa mga congressmen o senador, pwede gay na sila magpanday og balaod, pwede gay nila usbon-usbon ng balaod kung ilang madesisyonan. Ingon na pud ang mga authority sa New Covenant Church ngang maong mga apostol, permero na ang ilang successor mga obispo. Ang ilang gahom naa sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na binding and loosing, actually gahom na sa Dios. Iya na sa Dios nang magdili og magtugot, pero iya po nang pahawid ng gahuma sa iyang tinuod nga simbahan diri sa yuta, pinaagi sa iyang mga opisyalis, mga authorities. No, nasa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ang mga apostol ang unang nakahupot ana nga authority. Unya dili po ta pwede mo ingon nga mga apostol rang way labot ilang sumusunod, no. Ang katigayunan sa ginikanan mapanunod sa anak. Kung kinsa ang direct successor kapuli sa mga apostol sa ilang authority, mapasa ang ilang authority. Ang gahom sa presidente, kung wala na itong unang presidente, ang musunod nga presidente, ang iyang gahom sa presidente, mapasa sa musunod nga presidente. Ang authority ni Pedro nga kanang maghawid sa Yahweh, Mateo 16:19, kada bang authority nga maghawid sa Yahweh, tagaan gihapon na ang kanang gahom sa Dios, nga kanang mudili og mutugot. Mateo 16:19, di ba? Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot na unsa man na. Di ba? Pero referring to sa mga dogmatic na sa pronouncement sa leader, guided by the Holy Spirit. Dili na personal kay ang si Pedro pwede masayo personal, di ba? Unsa may example nga si Pedro na sayo personal katong iyang natawag natawag niya si Kristo og yawa, di ba? Pahawa Satanas. Pero ang Satanas gyud ato dili gyud Kristo kundi kadtong iyang dili ingon siya si Pedro dayto nabalit at man ako istorya, giingnan siya sa Ginoo pahawa Satanas, giingnan niya si Pedro. Kay naamo koy nasulti si Pedro nga na dili kamatuoran. Mo nang giingnan siya ni Kristo pahawa Satanas, pero dili gyud Satanas si Pedro, di ba? Oh, nabali man ako. Sorry, di ba? O ingon nato. So, mauna nga sa pagka tao o sa personal pwede masayop ang leader. Pero sa iyang katungdanan, kung iyang trabahoon, iyang sundon ang agda sa iyang katungdanan, di siya masayop. Nga naman, Holy Spirit may gagayaan na. Pero sa atong Council of Jerusalem, ang Holy Spirit mo i-guide mo na whatever decision dito sa Council of Jerusalem, binding. Pero lamang, timanan na to, nga ang mga dogmatic pronouncement, dili na pwede usbon, gawas sa mga balaod lang ang iyang nature disciplinary or kanang temporal lang, no? Sama atong discipline nila nga di magkaog baboy,
O dili, ang baboy gani wa naman hisguti nga dili ipakaon. Ang dugo lang no sa Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem dunay gipang dili sa kaon katurang dili kuan ra gyud. Ang specific nga gidili dito nga na di na ko malimtan kanang dugo. Pero temporal na siya kay dili man na siya moral law. Wa man ay appeal sa napulo ka sugo. So ang mga future successor sa authority pwede mo abrogate ana unya sa Council of nalimot ko ato council nalimot ko no basta natoy council diin ga-abrogate ng dili pagkaog dugo kay na desisyonan dito nga tanang mga Jewish practice undangon na pulihan na og Christian no base na gyud sa teaching ni Jesus Christ no nga wa na pag-aisipong mahugaw sa kanon no kanang isulod sa baba nasa Marcos 7 wa pa nako mabasa daytood plano unta na akong basahon ni ron pero sunod na lang Domingo no guide no akong ihatag lang ninyo ang bersikulo Marcos 7 tudling 7 hangtod sa 23 naa diri ang new interpretation anang mahugaw no dili na nahayop kay ang spiritual nga kahugaw sa hayop gilinisan na sa Dios. Ang spiritual nga kahugaw sa tao sama sa hintil gilinisan na so pwede na masakop ang hintil. Ingon na na no mga igsoon. So kung ang fulfillment sa Sabat kanang adlaw nga Domingo ang fulfillment pud anang kosher law mao nang mga daotang buhat sa tao di nagagikan sa iyang sulod. Dili na ng isang sang sa baba nasa Marcos 7. Aton ning expound sunod Domingo pohon mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Kitang mga zambonggenyo, abdik banat para makabot ang pag-asenso. Sa dagang klaseng sakit, dapat tambalsad na abdik pod. Rexidol Forte. Abdik banat, dili lang sa pamaw, hasta labad sa ulo, hilan o bukha. Rexidol Forte, abdik banat, sabat. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Because Petron XCS gives you 3 things at once, I will do 3 radio commercials in 1. Let's go! Ahem. Naitugang na puso,